Gitratar og giuyunan sa mga magbabalaod sa sangguniang panlalawigan sa Zamboanga del Norte ang gipasupot nga mga deed of donation ni Governor Roberto Uy ngadto na sa panggamhanang lokal sa Dipolog ug panggamhanang lokal sa Siraway. Sa mga nakuhang kopya sa mga dokumento, gidonate ni Governor Uy ngadto sa iyang anak nga si Dipolog City Mayor Darrell Dexter Uy ang 5 ka mga bag-ong pick-up nga Toyota Hilux nga gipalit sa provincial government. Sa tumo nga dunay dugang magamit nga mga sakyanan ang paggamhanang lokal sa Dipolog panahon emerhensya. Gidonate sab sa provincial government ang mga nagkadayang medical equipment nga nasa Zamboanga del Norte Medical Center sama sa emulsification machine, LCD chart projector, photocoagulator laser machine, photodisruptor lace with SLT machine, indirect ophthalmoscope, ultrasound biometry, autorefractometer, autokeratometer machine, slit lamp, ophthalmic surgical table, ophthalmic surgical operating microscope, plasma sterilizer, 15 ka mga dialysis machine ug dialysis chair, dialysis reprocessor ug reverse osmosis machine ngadto na sa Corazon Aquino Hospital nga gidumala sa panggamhanang lokal sa Dipolog. Lakip ang karaang lokasyon sa kanhi Provincial Hospital sa Zamboanga del Norte ang gidonate sab sa panggamhanang lokal sa Dipolog aron dunay magamit nga luna sa himong extension sa City Hospital. Nagdonate sab ang provincial government sa 25,728 square meters nga luna dito sa Siraway, Zamboanga del Norte nga gamiton sa pagtukod ug mga nagkadaiyang pasilidad sa lokal nga panggamhanan sama na lang sa ilang rural health unit, basic emergency obstetric and neonatal care, temporary treatment and management facility, TB dots, guest houses ug motor pool. Sunod si Mana isunod sa pagtratar sa sangguniang panlalawigan ang uban pang mga deed of donations para sa uban pang mga local government units nga hatagan sa mga nagkadayang ekipo nga nailang mga kaalyado sa pamilyang Uy. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.